Thank you, Lord. Manindog tayo son for the word of God. Book of John, chapter 3, verse 14 to 19. Juan Kapitulo 3, versikulo 14 ngadto sa 19. Alang sa ng Biblia, kauban ako sa pagbasa. Sa mga giisa ni Moises, dito sa kamingawan, ang bitin nga bronze, nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao, kinahanglan nga iisa usab, aron ang tanan nga mutuo kaniya, magapaton o kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, og tungod niini, gihatag niya iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuo kaniya, dili malaglag, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nga ni sa kalibutan, aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak, dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya, gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mao ang silot, ang kahayag miani sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kay sa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Let's pray. Spirit of the living God, salamat sa imong message sa imong katawhan karon. Mabag-o man mi umadaan nga naminaw sa imong pulong. Dili gihapon mi moadaan sa panalangin nga among madawat karong buntaga. Salamat o Dios sa kaluwasan nga imong gitanyag, imong gipaabot sa kalibutan. Aron ang mga tawo nga nagpuyo dinhi sa kalibutan, nga napuno sa dili maayo, nagilaid Ginoo sa daghang pagbati nga dili maayo, makabaton sa kagawasan, pinaagi sa imong kaluwasan. Thank you, Lord, magministeryo ka sa matag usa. Ang dili pa siguro sa ilang kaluwasan, masiguro karong adlaw. O ang wala makadawat na. Amo ning gihalad, kining imong pulong karong buntaga, sa ngalan ni Jesus, ang tanan mo singgit og amen. Makapanglingkod ng mga igsoon. Magisguta about our first change nga series. No, alang sa mga karon pa among prayer nga upat ka Sundays inyong i-experience ang mapadayonon continuous nga pagtulunan mahitungod sa kausaban. So karon nga first Sunday, welcome di ay sa matag usa first Sunday of the month of March. Change destination, change direction, but ako ning giuluhan, kauban ang nga team, giuluhan ni nako, kaluwasan sa atong kalag. Ang tanan mingog kaluwasan sa kalag. Tanan mo singgit, kaluwasan sa kalag. Okay. Tuguti lang ko, nga usahay maglingkod ko, kaya dili pa kay ko kasustain magtindog mga igsoon. No? So, mamuhat ang Espiritu sa Ginoo karong buntaga. Dinhi sa tong gibasa sa book of chapter John, verse 16 to 19. Dunay main verse diri nga mo'y patukuranan sa isgutan nato karong buntaga. Diri sa verse 14. John 3:14. Sa English nagaingon, just as and as, sa uban nga version just, pero sa uban as. Just as Moses lifted up the bronze snake in the pool, so the Son of Man must be lifted up. Unsay koneksyon? Ingon nga ang bronze nga replika sa halas nga makamatay, gituboy ni Moses. Ingon usab, ang anak sa Dios igatuboy. Unsay koneksyon sa gibuhat ni Moses
sa katawan sa Diyos sa Old Testament, sa anak sa tao, alang sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Balik sa talang taon, unsay nahitabo sa panahon ni Moses. Diri sa Book of Numbers, chapter 21, nagsugod ang sugilanon. Ang katawan sa Diyos, nga mao ang mga Hudiyo, or mga Jew sa English, nahimo silang naulipon sa Egypt. Ang Egypt, usa siya kanasod. Dili, pagano nga nasod. Dito naulipon ang katawhan sa Diyos for 100 years. Dito sila gidaog-daog sa Pero. Kung ato ning tan-awon sa ato ang espiritual nga sa kahimtang, ang Pero nagsimbolo sa yawa. So dito naulipon ang katawan sa Diyos for balikon ako 100 years or 1,000 years. No nga dito sila gidaog-daog, wala sila kagawasan. Ug salamat sa Ginoo kay gitawag si Moses aron ang katawan sa Dios nga naulipon sa Egypt, makagawa sa Egypt ug makaadto sa yuta sa saad. The land of promise nga gisaad sa Dios nga naa dito ang tanang kanindot nga gitanyag sa Dios kanila. So nagmalampuson ang Dios pinagi sa paggamit niya kang Moses. So nakagawas na sila ug nag-hike sila padulong sa land of promise. Kuan gyud physical nga hike. Naon niya, sa ilahang pag-hike padulong sa land of promise which is Canaan, maatubang nila ang mga tag-iya sa mga yuta, syudad, no, mga mulupyo nga ilang maagian, mahimo nilang mga kaaway nila, kinahanglan buntugon nila aron makapadayon sila. So kining kahimtang sa Numbers 21, samtang nag-hike sila pagawas sa Egypt, padulong sa Promised Land, ilang nahinagbo ang ilang kaaway, nga mao'y nagdepensa sa ilang lugar, nga mao ang Canaanites. Mana siya ang mga grupo sa mga tao. Unya, nakig-fight ang mga katawan sa Diyos. Daghan na kaay nangamatay sa ilang mga Hudiyo. Busa nangamuyo sila sa Diyos. Nga padaugon sila ani nga gubat. Isa, Lord, Moses, ampo sa Diyos, makadaog mi ani nga gubat. Kaya kung makadaog mi ani, among ihalag kaning yutaa ngadto kang Yahweh, ngadto sa Diyos. So gitubag sa Diyos ilang pagampo. Ug nakadaog sila batok sa mga Canaanites nga mga kaaway nila. So nagpadayon sila sa ilang pag-travel paingon sa Promised Land. Gikapuyan naman sila mga igsoon. Miabot nila ang kakapoy. Miabot nila ang kalaay sa ilang pagpadulong sa Promised Land. Nagbagulbol naman sila. Pwede nilang bagulbol. Pwede maning kapuyad, eding ato ang kahimtang, ang atong pagkaon, walay lami na. Pirmi na lang mana, pirmi na lang, mauna lang ni kadaadlo atong gikaon, may pay mo balik ta sa Egypt. Maunay reklamo sa mga tao. Nakadungog ang Diyos sa ilang reklamo. May reklamo sila una kang Moses. Moses, may pay mo balik mi sa Egypt. Kapoy na kayo, nagbagulbol na ang mga tao. Ug di lang si Moses ilang gibagulbulan, nagbagulbol sila sa Diyos. Ug miingon ang Diyos kang Moses. Moses, kanang mga tawana, mga bagulbulan, gipadalan sa Diyos og mga bitin nga malala ang mga tawo ug ang mga Hudiyo gipamaak sa bitin. Ug ang tanang napaakan nangamatay. So dakang kaing patay dito gipamaak sa bitin. So ang mga tawo miduol kang Moses. Moses, iampo mi sa Diyos nga kining bitin mo undan nagpamaak kadaghan kaing patay. Og si Moses diduol sa Diyos sa mga pagampo nga mo stop na ang bitin sa pagpamaak. Og miingon ang Diyos kang Moses, Moses, paghimog replika sa bitin nga maklala. Replika. Paghimog replika sa bitin, ibutang siya sa pool, ipataas. Pool. Kanang kita mo ng flagpole na sa taas,
ibutang sa pool, matag tawo nga mutanaw sa bitin sa pool, maluwas. So, sa diyang gibutang na ni Moses ang replika sa bitin nga namaak, tanan nga nagtanaw, naluwas. So, igsoon ko diya sa Ginoo. Mipadayon, misumpay ang pulong sa Diyos. Sa gibuhat, sa gitudlo sa Diyos kang Moses. Kaya ang mga tao nakasala batok sa Diyos, ug ang Diyos naghatag og solusyon sa ilang nabuhat nga sala. Mautong replika sa bitin nga lala nga mutanaw maluwas. Mausad ni ingon ang Biblia. In the same way, sa samang paagi, ang anak sa tawo, kinsa ning anak sa tawo? Kinsa ning anak sa tawo? Capital A, anak sa tawo. Dili niya kita. Si Ginoong Jesus. Si Ginoong Jesus, anak sa tao, anak sa Diyos. Nahimo siyang tao, physical pareha nato, pero Diyos siya sa iyang kinaiya. Gets it on? So kining giingon diri sa John chapter 3 verse 14. Sa samang paagi, ang anak sa tao, kinsa to? Si Jesus, ang tanan mingog. Kinahanglan, ang tanan mo kinahanglan. Kinahanglan usab nga iisa aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ato dang tagang palakpak ang anak sa tao. Unsa day kahulugan sa kaluwasan? Ato naning gikuan ha, ingon nga ang si Moises giinan sa Ginoo nga ang replika sa bitin ipataas aron ang tanang makakita niini maluwas. The same way sa samang paagi. Ang anak sa tao igaisa. Ibutang sa cross aron ang tanang mutuo may kinabuhi walay katapusan. What do you mean by salvation? Ang kaluwasan means deliverance from ruin, loss, or harm. Sa physical nga kahulugan sa kaluwasan, which salvation in English is deliverance, kagawasan. But pasabot, libre ka or dili ka masakitan. So mo to'y nahitabo sa mga pamaak sa bitin. Ang tanang ni tanaw sa replika sa bitin nga gipataas. Tanan sila wala masakiti, wala mapaaki. Ug napaakan man naayo sila kay naluwas sila tungod sa pagtanaw sa bitin nga replika. Apan kung maghisgot kita sa kaluwasan nga biblical salvation. Salvation nga naa sa Biblia makaplagan. Bot pasabot. Deliverance or redemption of human being from sin and its consequences. Kung makisgot ang kaluwasan sa Biblia, bot pasabot, pagluwas, paglukat sa tao, gikan sa sala, o sa linugdangan sa sala. Nga nag-include, nag-appeal. So appeal sa linugdangan sa sala, mao ang eternal death. Kamatayon sa walay katapusan. Bot pasabot, separation gikan sa presensya sa Dios sa walay katapusan. Mao na ang biblical nga kahulugan sa kaluwasan. So ato ning tan-awon igsoon nga ang kaluwasan sa tawo, ikaw ug ako. Ato ikumparar sa kang Moses ha, ang tanang mutanaw sa bitin, sa replika sa bitin, unsay may tabo? Salamat sa Ginoo. Sa ato pod, ang tanang tawo, ang kaluwasan pod sa atong kalagdi ay karon
is mahitungod ni sa paagi sa Dios. Ang tanan mingog paagi sa Dios. Aron ang tawo nga nagpuyo sa kalibutan, makapuyo sa langit, sa walay katapusan, human siya mobiya sa iyang lawas. Listen, ang kaluwasan sa Biblia, nga maunay maayong balita, nga ipabalita sa Diyos sa tanang tao. Salamat sa mga niya karon. Kung first time nimong niya kadungog, mauni good news nga imong madunggan sa tibok nimong kinabuhi. Ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios sa matag usa kanato, aron sa diyang mubiya ta sa atong lawas, makapuyo ta sa langit sa walay katapusan. Og ang tanang tawo, dato man siya, pobre man siya, bilyonaryo man siya, unsa man posisyon sa kalibutan, unsa man kadako ang balay kadaghan og sakyanan, nagkinahanglan sa kaluwasan. Samtang buhi pa siya. Everyone needs salvation. Samtang buhi pa siya. Ngano nakinahanglan man tag kaluwasan? Ngano nakinahanglan magkaluwasan tong mga tao nga gipaakan sa bitin? Kay gusto pa silang mabuhi. Anong kinahanglan tag kaluwasan? Aron makapuyog tag langit. Kasi gusto mo puyog langit. Kay sure man gyud nga mamatay man gyud ang tao. Lasing ko sa buntag, nag-open ko sa akong messenger. Siguro bad o good news ang miabot. One of our pastors kauban namo sa Pangalagad Network with Bishop Herly Montes, mibiya na. Namatay siya alas 3 sa kadlawon. Cardiac arrest. Ang kamatayon walay gipili. Kwartahan o walay kwarta. Tugay ang tao gipapuyo lang sa kalibutan, temporaryo. Dili nimo atong puloy-anan nga walay katapusan. Mubiya ta dire. Munang nakinahanglan ta sa salvation, sa kaluwasan sa Dios aron makasiguro ta nga moadto tag langit inigbiya nato sa atong lawas. Romans chapter 3 verse 23. Familiar na kayo mga bersikulo. Ang tanan nakasala, ug nakabsan sa himaya sa Diyos. Ang tanan nakasala. Kisay mo angkon nga ang tanan nakasala. Ako pod. Walay maayong binuhatan sa tao nga mahimong makaluwas niya. Ang maayong binuhatan sa tao, dili makaabot sa standard sa pagkamatarong sa Diyos. Igsoon, ang atong maayong binuhatan diri sa kalibutan, kung mao na itong basihan, dili na makaabot sa atong pagpuyo sa langit. Romans 6:23, ang bayad sa sala kamatayon. Kinsay ni angkon nga ako nakasala. Ang bayad ana kamatayon. Kamatayon sa Biblia is eternal separation. Dunay pagkasiparar sa buhi nga Dios, kaya nga Dios buhi. So kung patay ang tao, patay spiritually, wala siya connection sa Dios nga buhi. Mao ni ang kahimtang sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Sukad sin sa atong unang ginikanan nga si Adan og si Eva nga mo'y nakasala. Ang ilang sala ni Adan og ni Eva, listen, receive it now in Jesus name. Open your heart. Ablihin mo kasing-kasing, ablihin mo una-una para madawat nimo ang panalangin sa imong pag-ani karong buntaga. Ang sala sa atong unang ginikanan nga si Adan og si Eva, mitakod, mikuyanap, pareha sa virus. Tibuok kalibutan apektaran sa virus, sa COVID-19. Mao ni ang sala, spiritual sickness sa tao, which is sin. Ang tanan, ang ilang sala, mga igsoon, mitakod sa tibuok taos nga nagpuyo sa kalibutan. Tanang na tao, ug matao pa, nakapanunod na og sala, ug nasilutan, nagkamatayon. Bot pasabot. Ang destinasyon sa kalag sa tao nga nasa sala nga nasilutang kamatayon diretso sa impyerno. Romans chapter 5 verse 12 to 13. Romans chapter 5 verse 12 to 13. Miabot sa kalibutan ang sala. Kinsa nagpuyo sa kalibutan? Ako. Miabot diri ang sala. Pinaagi sa usa ka tawo, kisa ning tawana, si Adan og si Eva. Ug ang sala nagdalag kamatayon.
Busa mikaylap, ang tanan ng mikaylap. Mikaylap murag sunog, mi-transfer tanan sa mga tao ang kamatayon. Ngadto sa tanang tao, kay nakasala man ang tanang tao. Dini na sa kalibutan ng sala, wala pa gani ihatag ang balaod. Apan diin walay balaod, wala usay sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moses, ang tanang tao giharian sa kamatayon. Bisan kadtong wala makasala, sama sa papakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Amen. Bisag mingon ka nga wala kay sala. Bisag ningon ka nga maay kabuutan ka, nakapanunod kag sala igsoon. Napanunod nato og ang silot nini. Ang sala nga napanunod nato igsoon, ang Dios mihukom og silot. Kinsay mi judge atong sala? Ang Dios. Listen ha, ang Dios mi deklarar siya mamatay ka. Ang tao namatay espiritual. O kay siya man ang nigdeklarar sa judgment, siya rapod ang nihatag og solusyon. Listen. Ang mga Hudiyo sa panahon ni Moses, nakasala sila sa Diyos, kaya nabagulbol, amen? O ang Diyos mihatag og solusyon. Unsay solusyon? Makakita lang atong replika sa halas, maluwas na. O ang sala nga miabot sa kalibutan, tungod ni Adan o ni Eva, gihatagag solusyon sa Diyos. Palakpakan na to ang Diyos niya na. Unsay solusyon sa Diyos sa sala? Kinsay solusyon sa Diyos sa sala? O sa silot nga napanunod ni ini? Kinsa? Tubagon ta sa pulong sa Ginoo. John chapter 3 verse 16. Kinsa ang solusyon sa Diyos? Balikon nako, ang solusyon sa Diyos sa sala nga nakumitar sa mga Hudiyo, mao katong bitin nga replika. Kay gihigugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan. Gihigugma pag-ayo ang matag tawo nga natawo sa kalibutan. Tungod ni ini, gihatag niya ang tanan nga gihatag. Gihatag niya iyang bugtong anak. Kinsay ngalan siyang bugtong anak? Si Jesus ang tanan mo singgit. Aron ang tanang mutuo kang Jesus, dili malaglag kung dili makabaton hinuon o kinabuhing dayon. Balikon ako, ang solusyon aron dili mamatay katong mga tao nga napakan sa bitin, maong replika sa bitin. Ang solusyon sa Dios sa sala, maong pagpadala sa iyang bugtong anak nga mo si Jesus. Igsoon, tanaw na to, ang picture nga nagpaabot sa tao, human siya mamatay. Muna nagpaabot sa tao. Tama na, day. Okay. Kana nga dalan, kanang cross, mauna ang dalan, patumong sa langit. Kanang nagkalayo, mauna ang patumong sa impyerno. Doon nalay duha ka lugar nga pwedeng desisyonan sa tao samtang buhi pa siya. Kay ang langit ug impyerno, real na siya nga lugar. Dili na siya fiction. Di na siya haka-haka. Ang uban nagtuo nga ang impyerno na sa kalibutan. Kung daghang kay kakasakitan, daghang kay ka problema, impyerno na. Wara na'y katiting sa lugar nga giingon sa Biblia. Mauna ang duha ka lugar nga puloy-an sa kalag sa tao, sadyang mubiya siya sa kalibutan. Mao man gani nga niya ka karong buntaga aron ipahibalo sa Dios nga importante ang imong desisyon karon kay mao ni unya ang imong puy-an sa umaabot. Munang ingon ang Biblia, mga tao diri sa kalibutan nagsubay sa lapad kay nga dalan, daghan kaayong nangataga sa impyerno. Gamay ra kay nakasubay sa dalan nga patumong sa kinabuhing walay katapusan.
Usa importante kaayo. Igsoon, kung nakagugol man kag pinaka-importanteng oras, mao kaning orasa sa imong kinabuhi. Karon nga samtang buhi pa ka. Balik ta sa naitabo sa panahon ni Moses, balik ko nako. Ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios sa mga tao, ang mapaakan, mutan-aw lang sa bitin. Look at the bronze snake ug mabuhi sila. Tanaw daw nato ng bronze snake palihog biya ang picture ana. Yan. Kanaw perting daghana, milyon ka mga tao nga gidala ni Moses palong sa yuta sa saad. Ang yuta sa saad karon nagsimbolo pod sa langit. Daghang kaayong nabilin sa kamingawan. Kay nagbagulbul, bisag ipakaon na sila sa Ginoo, gabagulbul gyapon. Kana mo nay replika, diha ang ilang kaluwasan sa pagtan-aw sa replika. In the same way, God in the same way, nagtanyag, nag-offer sa tanang tawo nga nakapanunod sa sala ug silot niini nga mutuo sa anak sa Dios. Nga mao si Jesus aron maluwas ug makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Simple kaayo. Moses tan-aw lang sa replika, luwas na. Ang tanang tao sa kalibutan karon nga nakapanunod og sala og sa silot, ingon ang Biblia, mutuo lang sa iyang bugtong anak nga si Jesus aron makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Makabaton sa kasiguruan nga moadto siya langit samtang buhi pa siya. Ang padulngan siyang kalag langit. Tan-aw nato ang gituboy nga giisa nga manluluwas. Yeah. In the same way, nga ang pool mo ay makaluwas, katong giisa. Katong nalansang sa cross, katong mihatag siyang kinabuhi. Nga i-celebrate karong Biyernes Santo. Hilak-hilakan sa mga tao kay namatay. Kabalo ba ka nga nung nalansang siya diha? Nga balo ba ka nga nung nisuffer siya nga kasakitan? Because gusto niyang maluwas ka karon. Kikan sa sala o sa silot sa sala. Mo nangingon ng Biblia, for God so loved the world. Love is the motivation of God to send His only begotten Son. Di niya gusto nga ang tao nga gibuhat niya sa sama siyang dagway, mupuyo lag impyerno kay nakapanunod og sala. Gusto niyang lukaton. Ug mianhi siya more than 2,000 years ago to save us. Humana ang kaluwasan. Ug karon na kung wala pa katuo, mao ang pagtuo. Igsoon. Hallelujah. Ang pangutana. Balik ko na ko. Na siya giisa. Kung sa mayangay kung tuuhan anang giisa, kanang nalangsang sa cross. Kung sa mayangay na kung tuuhan, Romans chapter 5 verse 6 to 8. Romans chapter 5 verse 6 to 8. Kay sa panahon nga wala pa kita'y mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan. Ug sa panahon nga gipili sa Dios, malisod sa taong pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig dunay magpakamatay sa usa ka taong tarong. Tinga, apan, ang tanan mo apan. Gipakita sa Dios kanato. Gidemonstrate sa Dios nato. Bisag wala ta atong panahon na. Iyang gipakita kanato ang gidakon sa iyang pagigugma. Alang kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo. Alang kanato. He died for me and for you because He loves us so much.
ang naghatod niya aron mapulfill niya ang iyang mission ni Jesus pagpadala sa kalibutan is love. Balikon ako, unsay akong tuuhan niya. Unsay imong tuuhan niya, may puli siya sa imong sala. Unsay imong sala? Name it. Unsay resulta sa sala? Depression, suicide, daotang binuhatan, daotang pagbati, daotang hunahuna, umulaglag sa tao. Igsoon, gipulihan ta. Tungod kay ang sala dunay gahom sa atua kung dili taluwas. Sin will entangle you if you are not saved. Hangtod ka maimpas imong kalag, di kabiyaan sa sala kung wala ka maluwas. Because sin has a power. Ang sala nga napanunuto, gahom nga muguba sa tong kinabuhi, muguba sa tong pamilya, muguba sa mga relasyon. Mauna ang mabuhat sa sala. But Christ came to break it. Maputol na ang sala, maputol na ang silot sa sala, ug ang tao makabaton na sa kinabuhing walay katapusan kauban sa Dios. Pwede bang kusog nga palakpak para sa Dios? Wala sa tao ang paagi aron siya maluwas sa sala o sa silot sa sala. Ay, pag una-una sa mong kaugalingon nga, di man kong nihanglana, buutan man ko, may man kong tawo, wa man kong mangawat, di man kong manghilabot. Igsoon. Sa imong pagsulti, nakasala na ka. Kawa niyo admitara. Just admit, yes, I'm a sinner. I need a Savior. Kaya mo nagisulti sa Biblia. Ang imong pagkamatarong, ang imong pagkabuutan, dili na trapuhan ra na atubangan sa Ginoo. Si Jesus was lifted high. Nagbitay sa cross aron bayran atong sala ug ang silot sa sala balikon ako because God loves us so much. Dili na gusto ang destinasyon sa imong kalag samtang naminaw ka karon. Kay wala na rabatay ang atong kinabuhi karon, wala na kasiguruhan. Wala takabaloon sa metabo sa tibuok kalibutan, inigbutoan ng nuclear dito sa Russia, sa Ukraine, kung mahitabo ang Third World War. Importante nga bisag mubiya ta sa atong lawas, nakapuyo ta atong langit nga wala na nuclear, wala na gubat, wala na kasakitan igsoon. Jesus came to change our destination. To change the directions atong lives samtang buhi pa ta. Unsay butong buhaton sa tao, sa solusyon sa Ginoo niya, tuuhan. Paras ni Moses, kung katong mga tao wala pa mo tan-aw sa bitin nga gibutang, hurot. Ang solusyon sa Dios, very simple. Just believe. Believe on the Son of God. Dawaton ang kamatuoran. Nga dili kakaluwas imong kagulingon. Bisan pag tibuok nimong kinabuhi, magsimba ka. Tibuok kinabuhi nimong magampo ka, mabuhat maayo. Kung wala nimo madawat, wala nimo makadungog sa gibuhat ni Jesus puli nimo, wala gihapoy gama ang imong pagkabuutan. Because God's solution is the death of Christ. Believe sa gibuhat niya para kanimo. Aron mausab ang destinasyon sa imong kalag. Romans chapter 10 verse 9. Romans 10 verse 9. Napa ba ka diri igsoon? Nagdawat ba kay soon? Maluwas ka. Kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. You confess it. Imong isugid. Muna nga matag usa nato nga nakadawat sa kaluwasan, mi confess ta, Lord God, miila ko nga makasasala ko. Akong gisugid, mituo ko sa gibuhat sa imong anak. Lord, makasasala ko, tuo ko sa kaluwasan. And kinasing-kasing, Lord,
Walang si Jesus nalangsang sa cross. Gilubong siya. Kauban sa tanan natong sala. Ug nabanhaw siya. Kay buhi siya. Kay Diyos siya. Mianhi lang siya dire para lukaton ta. Human siya milukat, miuli siya sa iyang puloy-anan. Ug ang tanan nga naa dire, muuban unya niya. Tanang luwas, mupuyo uban niya sa walay katapusan. 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 12. 1 Juan 5:12. Ang midawat sa anak, kung kang midawat, but pasabot, mituo sa gibuhat ni Jesus. May kinabuhing dayon. Unsa nang kinabuhing dayon? Nabuhi ang iyang espirituhanon nga kinabuhi. Apan ang wala mo dawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa maong kinabuhi. Importante kay ni. Importante nga madawat gyud nato. Importante masugid gyud nato. Kinasing-kasing, walang siya nidupa sa cross, gilubong siya, nabanhaw siya, kay Diyos siya. Diyos ra ang makaluwas, dili tao. Dili gani happy church. Dili gani relihiyon nga imong gisimbahan kung asa gasimba ka. Ang bugtong manluluwas sa kalag, manluluwas sa sala o sa silot is the person of the Lord Jesus Christ. Ang pangutana, nakaabot na ba ka? Nakaabot na ba nimo ang maing balita mahitungod sa kaluwasan nga gitanyag ni Ginoong Hesus? Nakaabot na ba ka sa pagtuo sa iyang gibuhat puli nimo? Kung wala pa, now is the time of your salvation. Now is the time of your salvation. Unsa man imong nabuhat nga sala at tubangan sa Dios. Unsa man kadautan imong kinabuhi. Giunsa man nimo pag-usik-usik ang imong kinabuhi. Giunsa man nimo pagpagamit sa yawa imong kinabuhi. Dili na igbali. Bisan pa unsa kahugaw imong life. Sa dihang mutuo ka sa gibuhat ni Jesus kanimo. Karong buntaga ma-erase tanan ang mga sala nga imong nahimo. Basta naguna-una ka, dili man kong pasaylo sa Ginoo, kadaghan na kay kong nahimong sala. Huna-huna ra na nimo igsoon. Kay ang Biblia nag-ingon, sa diyang mga ikagpasaylo, kasaligan siyang mopasaylo og muhinlo kanimo sa tanan nimo mga sala. Ingon ang John chapter 3 verse 17 to 18. Last verse na siguro ni 3:17 to 18. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nga ni sa kalibutan. Aron pagsilot, kundili aron pagluwas ni ini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apan katong dili mutuo, gisilutan na. Kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mo ang silot, ang kahayag mianhi sa kalibutan. Apan gipalabi sa mga tao ang kangit-ngit kaysa kahayag. Kay dautan man ilang binuhatan. Mianhi na ang kahayag. Si Jesus is the light of the world. Mianhi na siya. Nagmanifest na ang iyang gahom sa mga tao nga nakadawat niya. Sa mga tao nga nahimong kahayag niya. Sa kalainan sa taong luwas o dili luwas. Siya ang dili mo to, silutan. Unsay silot? Impyerno. Pan ang mutuo? May kinabuhing walay katapusan. Listen, igsoon. Ayo sana day. Gibuhat na sa Dios ang iyang parte. Paminaw. Paminaw pagayo. God, ang Diyos, naghimo na sa iyang parte. Gibuhat na niya iyang parte. Aron ta maluwas. Now, ang atong parte, mao ang pagtuo o pagdawat sa libreng kaluwasan nga gitanyag niya. Unsa day benepisyo sa kaluwasan? Sa diyang madawat ni nimo. Matangtang ka sa gahom sa sala o sa silot
sa sala. By faith. Sadang isugid ni mo ron kanasing-kasing. Di pa siguro ni mo mabati. Ba't pinagi sa pagtuo? Ang pulong namuhat na sa imong kasing-kasing. Matangtang ka sa gahom sa sala, sa silot sa sala. Ug ni apa, pakapin. Makasugod na ka sa pakigrelasyon sa Diyos. Makasugod na ka sa bag-ong kinabuhi uban sa Diyos. Makasugod na ka paghigugma sa Diyos. Ug makasugod na ka pag-alagad sa Diyos. Kinsay gustong mo alagad sa Diyos? Kinsay gustong mo higugma sa Diyos? Kinsay gustong makabatog bag-ong kinabuhi sa Diyos? Unless you are saved, di na nimo mahimo sa imong kinabuhi. Ang taong luwas, baliko nako, matangtang sa gahom sa sala. Matangtang sa unsay gihilabot sa yawa sa iya nga resulta sa sala. Matangtang siya sa tanang kagubot siyang kinabuhi. Ang taong luwas, dunay before, but dunay siya karon. Ang taong luwas, doon na siya kagahapon nga nalimtan sa Diyos o karon tabangan sa Diyos makinabuhi sa bagong kinabuhi. Makasugod ang tao pagigugma, makasugod ang Diyos sa pag-alagad. Sama sa mga tao nga na diri, nakasugod pagpangalagad because nakabaton sa kaluwasan. Kung dugay na ka, kauban namo sa pagsimba sa Ginoo. Pero wala pa nimo masabti ang kaluwasan sa Diyos. Wala kaayo nimo hatagig bili ang salvation nga imong nadawat. Mingon ko nimo igsoon. Di na ni panahon nga tiaw-tiawan nimo. Panahon na ni nga imong ibutang imong kinabuhi diha sa kamot sa Diyos. Kay wala na tay ikyasan sa kalibutan karon. Duha ra ka tawo ni sa kalibutan, luwas ug dili luwas. Para langit o para sa impyerno, walay purgatorio sa Biblia. Wala magahin ang Diyos o purgatorio. Nga mo ampo pa ang tao para maluwas ang kanang namatay mo atog langit. Wala na sa Biblia. Doon nalay duha ka lugar. Sa tanang midawat ni Jesus, sa tanang naluwas, igsoon, higugma ang Diyos. Di siguro tama ka. Dili siguro na to matupngan ang gugma sa Diyos sa tuwa. But let's express our love to the Lord. Express na karon imong pagigugma sa Ginoo. Serve Him with all your heart. Surrender your life to Him. And fulfill your purpose sa imo. I-fulfill ang purpose sa Diyos sa imong kinabuhi. Why are you saved? Nganon luwas ka? Di lang ma-enjoy ka sa imong kaluwasan. But parang uban pod maluwas. Parang uban pod. Salamat sa tanan nag-imbitar sa mga higala, ilang sakop sa ilang pamilya because kani pinaka-importante ning dapit sa imong kinabuhi igsoon. Kung doon na may bahandi nga angay nimong madawat ang kaluwasan nga gikan sa Dios pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Tanawon sa nato ning video kadiyot. Carefully observe their reaction at the exact moment when they receive the judge's sentence. Charge the individual would be found over for general sessions for late charges. Life without parole as to count 4 for the offense of attempted murder. Mandatory consecutive underlying offenses. All those counts are consecutive each other. As well. Yeah.
The fact that they know they will spend many years in prison, or will even be sentenced to death, makes them despair and lose control. However, physical imprisonment is not the worst. There are those who manage to have their sentences reduced or even receive parole for good behavior if they have good lawyers. The worst prison is the eternal one. If a person becomes distressed by having to spend 30 years in prison, could you imagine what it means to be condemned for all eternity? Tormented without rest for 50, 100, 500, 1,000 years? No, for all eternity. Undoubtedly, their desperation will be much greater. Many souls are being condemned to hell daily for rejecting the word of God and its salvation. Many say, stay tied to the church, to the Bible, having to do everything right. I prefer to be free, to do whatever I want. However, this false sense of freedom can lead to the eternal condemnation of your soul. Many think that they are free, when in fact they are tied to their sins and the emptiness within them. For whoever desires to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will save it. Today we are mocked. We are the laughingstock because of our surrender and obedience. But tomorrow we will rejoice with the true and eternal freedom that we will encounter in heaven. This choice can only be made in life, because after death, there is nothing else to be done. Once in hell, a person is already condemned. It is whilst here that each one chooses their future, be it eternal life or eternal prison. Do not seek salvation for fear of going to hell. Desire it for what awaits those who love God and obey His word. Now, stop and think. If you knew that you would be imprisoned for all eternity, what would you be willing to do to be free from this condemnation? Diri sa kalibutan, ang nakasala, hukman, usahay bitay, usahay pila ka tuig nga prison. Kung magbinutan, makagawas pa. But maghisgot na ganita sa padulngan sa tungkalag. Wala na. Wala na. Because that is the sentence nga pronounced sa Ginoo. Eternal death or eternal life. Angay pamalandungan, kay one day, usara ka kinabuhi, soon will pass. Kung unsa itong gibuhat, sa kaluwasan ni Jesus, nagdeterminar sa atong padulngan, human, aning kalibutana. Balikon ako, only Jesus can change the direction na padulngan sa atong kalag. Wala na ilain. So karong buntaga, alang sa matagusa ka na to, bisita man ka, naaba kay sticker o wala, karong buntaga, maunay ang adlaw nga gigahin sa Dios kanimo.